mabaho. Ito si Tatay Diggs nyo, Klinika Deo Fresh. Klinika Deo Fresh. Available now. Tayong lahat ay gustong mamuhay ng masaya, walang problema, at nangangarap na maaabot ang bawat nais sa buhay. Pero di natin maaabot ang lahat ng ito pag ang katawan natin ay bumigay dahil sa malalang karamdaman. Kaya kailangan nating kumain ng tama, mag-ehersisyo, tanggalin ang bisyo, at uminom ng Santone Plus Herbal Capsule, ang pinaghalong sangkap ng prutas at gulay na kailangan sa ating katawan para masuplayan ang araw-araw na pangangailangan upang mapanatiling malakas ang ating katawan. Santone Plus Herbal Capsule, ang katuwang mo sa buhay. FDA approved. Mabibili sa mga butika. Gaping utang ilong, kapoy, gikan exercise o zumba o sakit ng mga muscles. Ani ana, ang solusyon ni ana, TerraGel. TerraGel. Ang TerraGel haom gamiton kay bugnaw kini. Pwedeng ihaplas sa kalawasan, pwedeng gamiton sa mga bata nga gaping utang ilong. Bugnaw ang effect sa unod ug makawagtang sa stress. Sulay na ang TerraGel. TerraGel. Gaping utang ilong, kapoy, gikan exercise o zumba o sakit ng mga muscles. Ani ana, ang solusyon ni ana, TerraGel. TerraGel. Ang TerraGel haom gamiton kay bugnaw kini. Pwedeng ihaplas sa kalawasan, pwedeng gamiton sa mga bata nga gaping utang ilong. Bugnaw ang effect sa unod ug makawagtang sa stress. Sulay na ang TerraGel. TerraGel. Nagmaitisi ako kasi alam kong malakas ang immune system ko nito. Malalabanan bago mapo ang mga sakit. Kaya kayo, kung gusto ninyong humaba ang buhay ninyo, mag-Mighty C kayo. Mighty C, alkaline-based vitamin C, available nationwide. Yummy Vit, multivitamins, may CGF, lysine and turin, para batang matangkad, masiglat matalino, batang lamang, batang bibo. Yummy Vit, batang protektado, Yummy Vit, matangkad at panalo, Yummy Vit, masiglat matalino, batang lamang, batang bibo. Yummy Vit, batang protektado, Yummy Vit, matangkad at panalo, Yummy Vit, masiglat matalino, batang lamang, batang bibo. Okay, mga paryente, welcome. Pag-usap din sa ato ang tulumanon. Welcome kanyang tanan. Mga paryente, ni anak karon ang sulat din sa ato mga kamot. So ato nang tagaan og pagtagad karon ha. Ato na ning ablihan mga paryente. Let's open the dates mga paryente. Ano man ni? Ano man ni akong video na wala man akong video. Kaya dit lang ha. Ato ning kuno na tong video kay nawala. Di lang. So mayong hapon day diha sa mga pinalangga nato nga mga listener. Nga na diha sa abroad karon. Hello kaninyong tanan. Okay, dira na nanang video mga paryente nakita na nako karon. Kuya, pag-greet ko, happy birthday ni RR Barbia nga naaron sa trabahoan sa URC Tulong. Asa man dapitan na nga lugar na man, no? Gabutangi pa na ninyong lugar. Kaya wako kasayod o gasa na. Okay, abrihan na to. Abrihan na to mga paryente. O ingon sa tong sulat diri mga paryente, oh. Ingon niya diri, oh. Enero 11, 2019, Dear Kuya, hello!
kuya. Itago lang ko sa pangalan nga Fe. Ay, Fe naman. Itago lang ko sa pangalan nga Vincent. O kuya, doon na ko'y uyab. Itago lang po sa pangalan nga Fe. Sige lang, tinago ay ani. Gani kuya. Sakit kaing palandungon. Usa rin ni kasimple ang akong istorya pero sakit nga palandungon sa panghitabo kanamo kuya. Aron masabtan ninyo mauni ang mga panghitabo. Ikaw man gud ini. Pwede bang pasudlon ko nimo? Oh, sure. Why not? Ali, sorry, lingkod. Salamat kayo. Hinahinay lang kay nangatumba ang atong mga cellphone, hinahinay lang. Okay. Oh. Nagkalaag ka. I'm sorry. Nadisturbo ta ka? Okay lang, may problema. Katugon ka? Di man, tingala ko, manghuyab bang ko nga. Di pa mangkukatugon? Ako pangutanan nimo. Akong pangutanan nimo nga. Asa naman si Alexis karon? Alexis? I don't know. I mean, wala ba rin kanya sulti? Wa. Mo ani ba day ko diog nagkaibaw pa ko? Okay, Faye. Let's get straight. Ako ra ba basta maglagot ko maka-in-English gud ba ko ba? Vincent? Oh. Ganun nagila ka. Nagbuwag na gid mi. Unsa? Nagbuwag gid mi, Vincent. Tungod lang sa kalalaki. Tungod lang sa kababae. Unsay pat may pasabot? Doon ako nabasahan nga. Babae nga sige og message niya si Manilyn Sirinyo. Unsa? Betse, tabangi ko. Gisayangan niya ang inyong 5 ka tuig nga relasyon? Ingana lang kasayon para sa iya? Mo nagikatingadaan ako. Pero ako kahibaw anang may tuwad anang Manilyn Sirinyo. Unsa pang angin akong buhaton. Pero Tabangi ko sa angin akong buhaton, please. Maluoy ka. Mabitaw na ako. Wala kay kumisod ng mga relasyon kay... Delikado. Unsa angin akong buhaton, please. Tabangi ko. Okay,
Ako, dili man ko expert sa pagtambag. Pero, mas maahi siguro nga dili ta disbay. Para malimtan po nimo siya. Try po siguro na to nga, kuan. Malakaw ta, mugawas ta. Ha? Malakaw ta. Try po na to nga, dito ta mag-istorya sa kwarto ni Bagik. Kwarto ni Bagik? Oo, unsa man ang kwarto ni Bagik? Lodging house? Of course, dili. Ano na lang ko ta kag-lodging house? Bar lang na nga gamay, oy. Bar na nga gamay. Mutry ta dito. Dito ta mag-istorya, malimtan na to tanan. Sige. Ang problema, Unsa man? wa ko'y kwarta. Pariha ta. Sige lang, naman ko'y halindre ka na maligyaman ko kanang kuan cutex. Imito lang sa nato ni. Sige. Tara, let's go. Pansin mo ba ang pagbabago? Di matitigan ng iyong mga mata. Vincent, Fe. Kami bisag amigo mi ni... Bisag amigo mi ni Alexis, pero... Siyempre... Dili ako'y nagkupot siyang pagkatao. Dili ako'y nagkupot siyang una-una o kasing-kasing. I know. Ang ako lang matambag nimo, siguro ang ako lang gihimo. Kung unsa akong gihimo sa diyang gibiyaan ko ni Chiltot. Mao ba? Yeah, I mean... Ang pinaka-best lang gid siguro na itong buhaton. Gawao ang... Dawaton lang. Dawaton ang kamatuoran. Dawaton kung... Unsa itong kapalaran. Ingana na ba na kasayod? Ingana na ba na kadali? Ang pag-move-on? Ingana na ba kadali, Vincent? Pero wa tay mahimo. Ang tao nga imong gihigugma, wala na mahigugma nimo. So we have to accept and then move on. No. Dili ko mo surrender ani tanayin. Dili ko mo surrender ani Vincent. Okay, narani mo. Narani mo kung dili ka mo surrender, anak. Buhaton na ko ang tanan. Because I know this is competition. Competition lang yun mo sa babae. Kung mahimo mga ikog muluhod ka sa babae nga dili lang niya kuhaon si Alexis na ako. Pero don't do that. Look at yourself. Guwapa kaayo ka. Okay? Maingon na taas kag level nga pagkababae, pero munaog ka tungod lang ni Ana. You don't deserve it. Daghan pa kay mga lalaki nga pwede magmahal nimo. Vincent. Love kayo na ko si Alexis. I know. Kanang imong feeling karon, kanang imong gibati karon, I feel that exact the same way before. Yeah. Unya, unsay akong gihimo? Gilingaw na ko akong galingon, nangita ko pamaagi. Gilingaw na akong galingon sa laing mga butang. Hangtod nga anam-anam nga mawala.
Among pagbati, it's a process. Dili na nimo ingon nga mawala dayon. Vincent, Yes. Dili na to na mga change ang mga panahon. Keep on praying. Maybe God can change or will not change of what happened today. Pero He can do a lot of things. Pwede niyang pagkahion ang imong kasing-kasing. Pwede niyang ipa-strong may imong kusgan imong kasing-kasing aron nga dili ka masakitan. pero unsaon ako mag-move on, Vincent. Ang move on, mao ka nang dili nimo makalimtan apan dili ka na masakitan. Pao ba? Yes. Kinahanglan lang mangita taguy nga malingaw ka. Vincent, Yes. Okay. Wala man gyud kay laing tao siguro nga padtuan. Pero samtang naapa ko, buhaton akong tanan naron nga makalimtan ni Mas Alexis. Isa pa, dili ka angay nga magsigi og gukod ni Alexis. tinga naman. Ganahan ka sa iyang apelido Butlay. Vincent, Kaslun ka, Fe Butlay. Ganahan ka ni kasali mo Butlay imong apelido? Vincent, napakatawa mong taoy. Gipakatawa lang ta ka. Kaya di ko gusto na mag-ul ka. Pero in fairness ha, tinuod apelido niya Butlay. Bawat araw naghihintay, kailan ka nga ba darating? Paulit-ulit na tanong sa sarili, bawat minuto'y kay tagal, patuloy ang Kuya Helen, wala ko kahibaw kung nganong wala ko kahibaw nganong ingana si Fe sa kuya kuya. Siguro kay best friend Ma'am Sodmi ni Alexis atong amigo nako bugoy kayo. wala pa rin. Pag-ibig lang naman ang tanging kong hindi. Gani kuya, na-worried po ko sa iha kuya. Tagal na naghintay ngayon. Niabot ang mga tulo ka semana nga wala gyud siya magparamdam sa kuha. Pag-ibig lang naman Wa gyud siya magpadamdam. Ako gyud siyang gi adto kuya. Ug mapangita mo. ngayon'y umaasa, hanggang ngayon'y nananabik, na kahit sa saglit ako ay mapansin, bawat minuto'y kay Ikaw man dahil kini Vincent. Oh, nang. Makaduaw man kadong. Manguta na lang unta ko kung niya ba si Kwan? Niya ba si Fe? Dahil ni dong. Tuwa dito sa iyang kwarto. Noon sa may tabo niya nang nga murag siya gawas-gawas. Gihilan dong. Gikanin taon mi sa hospital. Unsa? Na hospital ka ng bataan. Naluya og maayo. Kinuko. Noon sa panay taon na siya. Sudlaon na dito dong. Oh, nang. Sudlo na ko dito. Ayaw nagpanuktok dong. Ha? Nga naman. Walay pertahan na mong kwarto. Oh. Oh, nang. Walinga lang ka ng kuwan. Kada ang kortina.
Oh, malaka ko. Niyan ako sa iyong kwarto. Tuwa siya nakikita. Duulon ko. Fe. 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 Alexis. Si Vincent ni. Vincent. Oh, Di ka. oh. Yan, hiko din kay tulo na kakabuhan at urang ka simana nga wa ka magparamdam na ako. Gikan ko nagsakit. Gingnan ko si mong mama. Vincent. Ayaw sige gila ka. Umsa ka pa? Ayaw sige gila ka. Diyaw, doon ako'y gidani mo. Ansa ka na? Gidadaan tagag lulipap. Lollipop? Oh. Para pawala sa kaluya ba? Lulipap. Vincent. Abi ni mo no, every time nga magpakita ka, magkatawag yung kunin mo. Oo, di ba? At least, ikatawa na ka. Tay sa mabakod ka, be. Yeah, good. Ansa man? Kaya ni mo, dito tas gawas. Mag-istorya tas gawas, diha. Sa inyong lantay. Ala, kung ka, be, pabago na ko. Sige. Ay, salamat sa pag-ani, ha. At least, okay na ko. Bawat araw naghinay. Kuya Helen, ako siyang gipatumar og Santon Plus sa herbal capsule. Nya idubanan gud sa may tisi, kuya. Ipalitan ako siya duha ka box. Gani kuya, gipainom na ko siya 3 times a day gyud. Bawat minuto Og kuya, ay tagal. gikaluy-an og nalagsik siya. Pagdiin, umiiksi ang Mao to kuya nga. papansin. Malipayo na sad siya og usa kadlaw ni ana. Kay Mao kini mga panghitabo kuya. hintay ngayon, wala pa rin. Pag-ibig lang naman ang tangi kong hiling. Kay tagal na naghintay ngayon, wala pa rin. Oh. Yan yung mga kadiri gabi na dako. Ngano dili pwede? Of course. Pwede kayo. Bitaw nga nun yan ni ka. Walang. Gimingaw lang ko ni mo, good, matanaw. Ikaw gid ha? Daghang gigag pa sumangil. Gidadante ka. Oh, unsa niya? Ilimnon. Oh, kining Oh, ayaw gi-mention. Ayaw gi-mention na nga anak, kaya wala na nagpa-advertise diri sa atong istasyon. I'm sorry. Abri na. Oh. Sige. Abrihan ako ha. Ay, mo ni. Salamat. Kiniusa. Tadlas kayo. Bitaw, no? Tadlas kyo kaayo. Kumusta naman ka? Niya, busy-busy sa trabaho. Ikaw, Okay lang. okay na ka? Okay na. I think nakamubuon ako. Di naman kayo kumasakitan, nadawat na ako. Good. Good mo gina. Salamat kayo ha.
Salamat kayo nga imo ning gihimo nako. Walay sa payan. Gihimo na ko na og angal bisag kinsa naman sigurong lalaki. Bisag kinsa mga lalaki himuon gyud nga tabangan ka. Himong kagwapa di ka ngayon magilak-ilak. Unsay ba't imong pasabot? Ay gina nga naibog ka nako. Well, Oh, yan smile lang ka ha? Mura na imong tubag nako, smile lang. kita ko siyang lalaki nga di makagusto ni mo eh. Katarman si Alexis may buangon nga gibiyaan ka. I don't know. Basi og dili pud ka ingana ka maayo pag abot sa inyohang kuan. Saan sa? Sa inyong kuan good. I don't know. Alangan, mag-practice po ko. Asa man ko mag-practice anong butanga? Wala pa day kanya tudlo eh. Of course, wala. Mag-sure diha, oy. Nga na ikaw, maayo ka na. Amot lang po, dog. Amot lang, sulayan siguro. Atik. Amot lang. Be, alit na rin, be. Yun na pa. Fe. I-try lang na to. Basta dahil magkauyon. Fe. Dere tabi na rin, be. Yan na, be. Fe. Kinamusta? Fe. Hindi kayo? Fe. Kahit lang sa dili pa nato ni buhaton, hulaton nato nga i-share ang atong video. Kini mga tapulan uban, kini mga kanahang dagko. Di gid mo share, oh. Mo-share siguro na sila, oy. Share. Basta pa mo share ng mga tapulan niya. Ali, dere, be. Kung si buhaton ni mo. Ako'y bahala. Ayaw nagsigig dagang panguntahan na niya. Dere ka kaya. Ako'y bahala, ani. Kakilok. Wala'y kilok-kilok lang, ha? Dere, may angay mo. Okay. Ari ko. Kini. Aray. Okay, bingka sa digos. Kung sabihin ka sa digos. Bingka sa digos lami. Ganahan man siguro ka niya. Ganahan ka ni dere. Tiya na pita. Kaya may angay ni mo. Kini pagkinoon. Aray. Karon. Gusto na akong ipakita ni mo. Ipakita ni mo nga akong naibawan. Sama sa unsa. Kung unsa ka kamaayo mo sa ilindron. Unsa. Unsa man? Hay, bingka sa sulop. Kini angay ni mo. Naigisulti si Maricel, oh. Unsa daw? Duplai daw, duplai. Okay, bahala na. Tre. Vincent! Vincent! Oh my! Kamaayon ni mo. Kamaayon ni mo mo sa hilindron, oy. Vincent! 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 Oh, sa'y buhatak mo. Kuri bahala. Hilom lang. Never seen you looking so lovely as you did tonight. Never seen you shine so Vincent! Ano?
Never seen so many men ask you if you wanted to dance. Looking for a little romance. Give up. I have never seen that dress you're wearing, or the highlights in your Ada kagilok kay. Ay, is dancing with me, cheek to cheek. There's nobody here. It's just you and me. It's where I wanna be, but I hardly know. There's beauty by my side. I'll never forget. Kuya Helena. Maingon na to, kuya nga. Ay na. Mangambot lang lagi ko. Darling, di ka ba natatawa? Grabe kayo, kuya. Kuya, pwede kay si Fe, kuya. Ay, pahilom-hilom lang di, kuya, pero grabe. Biro tayo, Kuya, di kayo, kuya. isa't isa. Kaya dapat ay di namin Sikma ko, kinagod, kuya. Grabe lagi. Gilok lagi kayo. baby. Kuya, nindot kayo amoy dagan. Dili mi officially nga uyab, kuya, pero ambot ang say tawag niyo anak kay nagtinilaway man mi. Lahat sila'y galit sa akin. Wadyo ko idea. Mahal kita, ikaw lang para sa akin. Galit sa akin ang bakit. Gani, kuya. Pila may dagan sa istorya kadi mo makanta. Naabtan mig mga tulo ka bulan, kuya. Unya, nibalik na pud tong panahon, kuya. Nga nawala na pud siya. Mo tong giadto na pud nako dito silang balay ug mao ni mga pangitabo. Ba ng araw, sa pagdating ng bulalakaw, malalaman nilang tapat itong pobreng manliligaw. Asa man ka siya? Di mo gid mo text. Oy, Nang maing hapon nang. maayong hapon usab anak. Aw, akiride ang Vincent. Amin ko nang. Daradong. Nang kanang asa day si ko nang. Asa day si Fenang. Wa ka magkaibaw kung asa si Fe? Wa nang asa day siya. O, nilakaw man to sila. Ha? Kinsa may kauban niya nang? Ang kauban to ni ang iyang ex sa una. Si Alexis. Unsa? O, nag-uban sila. Oh. Taon-taon naman ang mag-anihan din ni si Alexis. Mao ba? Mao di ay. Oo. Asa mo kuno sila ng paingunang? Matod pa mag-inom ang kuno to. Mag-inom? O mag-inom kuno sila. Mag-inom ka ha? Oo, sabot mong ipasabot. Ambot lang nang kung mag-inom to. Basta yung mag-inom umay siguro to. Vincent! Kuya Helen. Grabe gid ang akong kasakit nga gibati, kuya. Ting sakita gyud ang akong gibati.
Mao to kuya nga di man gid ako makitaan sila nga asa tanang mga ilimnan ako namang gisuroy ang tanang mga imnanan kuya wa man gid ako sa makit eh. Sigurado ko nga wa to mag-inom kuya unsa nag-inom umay. Gani gi-timing gyud nako nga naa siya dito sa ilang balay kuya. Ug mao ni ang mga panghitabo. Oh. Ganun di ka matingog? Nganong mutingog man sab ko nga ikaw man ang una sa script. Oh. Klaruha? Unsa may akong klaruhon? Klaruha na imong kimtan nimo. Gipaasa ko nimo. Gipaasa ko nimo. Gipaasa. I'm sorry. Nasayod man ka ba nga akong kasing-kasing namang gyud kang Alexis? As in? Unsa man di ay? Unsa ba itong mga nahitabo na to? Tilaw-tilaw ra to dong. Wala. Giganahan gyud kang Alexis Butlay ang apelyido giganahan ka. Okay pakialam pero Julius man pod. Alexis Julius, guwapo man pod siya. Pero Butlay ang apelido. Kalimtin ako. Ikaw ra nagingon nga dapat kalimtan lang. Dawaton lang nato niya kalimtan lang. Pero sa panahong inganing panahon na, murag maglisod ka kay kalimot nimo. What? Ganun gihimo ba ni ako? I'm sorry. Nangayo bit akong sorry. Pero dili ni sapat para magbuwag ta. Alangan duha mo sa akong kinabuhi. Fe, sakita po sa kong gihimo, Fe. I'm sorry. Pwede na ka makaulit. Gabi na, I'm sorry. Standing by my window, listening for your call. Seems I really miss you after all. Time won't let me keep these sad thoughts to Kuya Helen, grabe ka sakit akong gibati nito hingayon na kuya. just like Pag uli na ko sa balay kuya, naghubog kog maayo. I wish I Naghubog ko kuya, hapit ko magmaoy. Ako ra usa. go. And I'll always love you. Deep inside this heart. Oh. Di anang gipapalit mong ilimnon ka na ako, Vincent. Kanong inuman ka? Sagdilan ko pa. Ala, sige. Biyaan una ta ka diha. Ayaw pagpalabi og inom, ha? Biyaan una ta ka diha kay malibang una ko. Opa. Kasakit yung gihimo. Sakit kayo. Iyarukon ko ni pag-inom tanan. Fe, paasa ka, Fe. Paasa ka, Fe. Paasa ka. Paasa ka. Naarang lagi ko dire dong, nalibang ra ko dire. Oh. Dili ikaw akong gipangita pa. Aw, naingon magukag paasa ko. Oh. Sorry pa. Ahak, naapilan nun si Papa.
Bakit ba ang buhay ko'y ganito? Kuya Helen, Wala na yatang natitira. ako maayo lang kay kumanambag kuya pero sakit kay para nako karon. Nagsige ka pong kughuna-huna ni Fe kuya. Kuya simple lang ang akong pangutana ninyo. Di ba nila Tuwa namang gyud si Fe sa yahang uyab karon, nagbalik man gyud sila. totoo? Kuya unsay buhaton nako aron maka-move on ko? Kuya, tabangi ko, Kuya B. Maura gina kung gusto may tabo, Kuya. Gusto lang yun ko nga maka-move on ko. Please, tabangi o tabagi ko ninyo. Inyong magtatampo, Pagkat Vincent. lang ang tanging sinasamba. Alam mo ba, kapag kapiling ka, bawat sandali ay walang kasing ligaya. Umiyak ang puso ko't sumisigaw. Iyang isip ko't damdamin na Mga paryente, nindot kaayo ang suway tampog ipadala karon sa tuan. kung ito ay walang halaga. Kung ang pagmamahal Sa lahat tampog nga gipadala ni Vincent, dire ka nato mga paryente. Bosta, ato na ning tawagaan o pagtagay sa dili pa mga paryente kini atong tulumanon. Gatod kaninyo wala lang kung dili sa Santon Plus Herbal Capsule. Inubanan gyud sa Mighty C mga paryente og Pure C. Atod kanato Santon Plus Herbal Soap, Santon Plus Herbal Oil, Therapeutic Gel or Theragel. Hatod kanato usab walay lain kun dili sa Yummy Vit vitamins syrup ni para sa mga bata mga paryente. Pangalan Yummy Vit. Hatod sab kanato sa Passion Max. So unsa may matambag ninyo karon mga paryente? No? Ani mga paryente kanang bitong imong uyab gibulagan sa iyang ex. Sakit kaayo hunaon-naon nga kanang imong uyab karon communicate gyapon sa iyahang ex. Pero mas sakit kung ulahin na makahibalo nga ikaw na po di ay ang iyahang ex. Himbes siya ang ex. Karon ikaw na pod ang ex. Grabe. So, mga paryente, unsa man ang inyong matambag diha, dunay nang yun mahal, huwag kang maglandi. So, unsa may mga tambag ninyo diha be? Daghan man kanig mga tinambagan diri, tag-asa pug mga tinambagan ani nila diri speechless ko kay wa ko ikatambag mao. Vincent, service na lang ng pangihi, kilig pa ka. Vincent, naara ko diri sa Ayala, Alabang. Wow, grabe. Nagbibinata si Diana. Di man kamao si Vincent, ang di man kamo Vincent, ang importante nakatilaw ka. Vincent, pangitaglain aron ka maka-move on kasent paglingaw-lingaw sa imong mga friends og pagampo sa Ginoo. Amen. Lingawa nako, lingawa imong kaugalingon. Ha? Lingawon ako galingon? Himuang busy ang imong life, ayaw paminaw sa mga love song kay masakitan ra ka. Mao gyud na ang mga bae hilig magdula-dula og pagbati sa mga laki. Mas kusog pa magpaasa ang mga babae kaysa laki. Sinder hilak lang imong kasakit nga gibati, hangtod nga maughan ang imong gibati mawala ra na pohon. Hangtod maughan siguro og luha, di kay maughan imong gibati. Ingon ni Raymar, ako matambag ni Vincent kuya, kayan lang o kayo, bahala ka di, oy, galimunog lang na ka Raymar. Kuya, Helen, ingna si Vincent nga kuyugo na ko siya dire sa Erbil, Iraq, para mawala yung kamingaw, kang Fe. Kuya Vincent, dala og bala sa kanyon dire sa Iraq. Grabe, over.
Naa diri kinahanglan nimo dawaton ang Ginoo usa ka maka-move on dong pagampo sa Ginoo og dawatan na lang dili siya para nimo kalimti tong bayana dong kay hilig to siyag tilaw-tilaw. Magka-AIDS niya ka. Ingon ni Jason Soria, one thing we must learn about about love the person at all. Wow, okay kayo mong grammar ah. Give him a reason to love you more. Whatever. Ingon ni Lyra Donalde, bakasyon sa sender kanang malingaw ka. Keep busy ang imong isip aron dili maisip si Fe. Lisod mag-move on, tinuod, pero kinahanglan jud nimo himuon. Tabangi pod ang imong kaugalingon para makalimot ka. Bangon Cinder para sa imong kaugalingon. Bangon Cinder, bangon Japan, bangon Leyte, bangon Tapulan. Wala naman tayo oras kanang inyong mga tambag di umuman na lang na ninyo ha. Okay, sayang kayo nga bitong dugay kayo mo makakuan. Dugay kayo mo katambag. Ako na pitambag be. Dong Vincent, una sa tanan, kanang panghitabo sa imong kaugalingon. Nagkinahanglan na siya og proseso dong, proseso sa pag-move on, pag-usab sa kaugalingon. Pinaagi sa pag-ampo nimo sa Ginoo, di man siya makatubag kanimo iyon nga makigistorya siya nimo pero sa diyang mag-ampo ka, I'm sure nga tubagon jud ka sa atong Ginoo. Proseso, kinahanglan ang proseso aron madawat nimo ang tanan. Kung dili man gani na mausab sa Ginoo diha ang mga sitwasyon, pangayowa sa Ginoo dong nga diha malig-on ang imong pagbati. Maligon nimo pagbati nga madawat nimo ang panghitabo, madawat nimo siya. Madawat nimo tanan. Hangtod makarealize ka lang dong nga dili na di ay ka masakitan. Ang importante diha dong nga dili ka masakitan. No? Mo gani importante diha. Makitaan nimo sila, dili ka masakitan. Mahinumduman nimo siya, dili pud ka masakitan. So, maunay pinaka-best nga payo iampo nimo sa Ginoo, Lord, tagay kog strong nga feelings, dili mahimong hina ang akong emosyon. Maunay pangayo nimo sa Ginoo, no? Ayaw kalimot sa pag-ampo niya, pasalamati nga ay kanang pagsulay ni abot sa imong life. Diha makita nimo ang miracle sa Ginoo do nga mo change sa imong heart. Kanang pag-change gyud sa heart mo na pinaka-importante, no? Kay dunay design ang Ginoo ana nganong gibulag jud mo niya. Ano? So kalimti na lang tuntanan, lingawa ang imong kaugalingon, pangitag mga butang nga pwede kang nimong kabisihan. Pwede nimong kabisihan siguro sa imong trabaho sige lang kay sa hinahinay makalimot ra ka, no? Kay kanang tawo nga dili siya makalimot dong iya man ginang balik-balikon, magunaon na siya nga nganong giingana kaniya. Actually dong moabot ang panahon ana, no? Dili na ka makarealize imong kaugalingon nga wala namang kasakiti. Ang imuha lang diha dili naman ka in love. Na imong gipaminaw nga murag na insulto lang gyud kadong giinsulto na insulto ka tungod kay gihimo nimo ang tanan-tanan nga pagkamaayo unya to gibiyaan kaniya og pinakalit, no? Gihimo man unta nimo ang maayong butang alang sa iya, ha? So insulto ba para sa imong kaugalingon mo diha kasakitan mo nang diha kay naglungot-lungot gyud ka og dili ka magkahikalimot, pero makapasaylo na kaniya dong sa inig pasaylo nimo ang imong kasing-kasing mag-anam og kaayo hangtod nga makalimtan na sinimo siya. No, kanang mga pulong nga mo yung kag I love you, luuro na kaniya, no? So, ingana dong ay ingana ang imong buhaton, ha? Wala kay laing buhaton kundi ang pag-ampo lang gyud ana. So mga parente, wala tay oras, ha? Nang lapaw na ang atong kuan mga parente, ang atong oras, ang lapaw na ta. Gusto na to magsalamat kaniyong tanan. Ako gyapon ang inyong Kuya Helen. Thank you very much sa pagpaminaw. Baboy. Bakit ba ang buhay ko'y ganito? Wala na yatang natitirang pag-asa sa mundo.
Lagi na lang tayong pinaglalayo. Di ba nila nadarama ang pag-ibig ko sa'yo'y